Unsay kisaw mga siyaw, kumusta inyo mga kasing-kasing diha? It's another day, it's another working day. Gikan na Miss Malapasko dahil last week and katawanan kayo. Kuan, while nag-vlog mi ni Malaya. Ako na lang bake makalimot na siya. So last week guys, ana lang kay fresh kay si alo, nagkuon pa jud ko. Unsa man? Nagpanguran. Kira. Okay guys, so last week ako na lang, di na ako magpakita, i-guide na lang ako siya kung ano sa yung istorya. So last week, neto tag Malapasko and then nag-vlog gid me as in full vlog sa tanan namong gibuhat, di ba, Nyor? And then when we checked all the clips pag abot na mo diri sa syudad, sa city, kasi nahitabo. Dito rami nakabantay nga among gigamit nga wire sa microphone. Sayop. Para siya sa cellphone. So lahi sad ang wire para sa camera. So ang ending walay audio, tanan namong clips. As in usik jud kayo sa tanan. But anyway, amo gihapon ipakita ninyo ang tanang mga panghitabo dito sa Malapasko. Di sa jud to ni mo Nyor, nakalimot. Dili ta na. ikay sa kay bago mo gadi ang camera guys. So nasayop siya setup. Before me magsugod, shout out dahil sa FTW Athletic Wear. So ang ilahang tops ato ang sulo pagpadong dito katong green one no, nindot kaayo. Dili gid siya alimuot nya. Basta hayahay kay siya. Breathable ra siya. Yes, breathable. Nya. Koan. And shout out po sa MTD. Yes, Dive Shop. Lingaw kayo mi. Malapasko Treasure Divers. Sakto ba? Malapasko Treasure Divers. Yes, shout out po sa for the accommodation, for the diving lessons. Seafood. Yes, and for the food nga among ginakaon dito after sa diving, as in grabe gyud no, buhong kayo Miss Tanan. So thank you so much MTD and MTD. FTW Athletic Wear. So, and shout out po ni Juston Dayday, Toto Micarsos, Barry Arisgado, dakog mata. Gerald Dayday, Koan, Erica Dayday, and the rest of Dayday family. Yes. Balik mi pohon, 1 week mi diha. Ako ning lingawon maayo si Malaya sa diving. Nalingaw na gani kog maayo. So anyway guys, mo na to. Mga siya, katawa na rin kayo kay before me mag-dive, si Malaya, mahadlock daw siya, dili daw siya kamaumulangoy. Di man kailangan kamao ka mulangoy sa diving, kay mulutaw man ka. So, unsa may kasulti, Nyor, sa mao to. first mo experience nga diving? Actually, at first, kinakulbaan jud ko, but then, ambot ang ending no, kay di na ko ganahan mo hawas. Like, ganahan ko nara ko underwater. So, I wanna do more diving sa Malapasko soon. So, MTD, mo balik gid me. So, kamo guys, if you also want to experience diving in Malapasko, just visit the MTD diving shop. Nara gina sila dito. Sila gina mga tangan gid kaya dito. Ilado kay labi na si Barry Arisgado, way laing dakong mata sa Malapasko. Barry Arisgado. So, siya mo assist ninyo sa tagay pagkaon. Tanan. So that's it guys. I hope you enjoy our vlog. Bye.